Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de amor. Problema na? Tingali, Unsa naman sad na? wa naman yung kasabot ini atong sitwasyon, sad. Wa naman yun di klaro. Unsa way klaro? Ang ano na kaingon makang way klaro? Ang ano man, Cookie? Unsa naman sad ni Cookie? About nila ni Popsi ug Tita Lana? Gi-explain na naman ka ni Tita. Oo, pero di ko komportable. Paminaw ha. Pagstorya ni Popsi namo ni Lola ganina pag-breakfast namo, sige mig pangatawa. Na-shock mi pero lingaw kaayo mi. Pero karon sa ko nakita nimo lahi kay mo reaction. I'm sure dili detailed ang pastorya ni Tita Lena nimo. Ngano? Unsa na yung version ni Tito Jong? Paminaw ha. Oh, Na-shock ka no. Di ba funny? napraning na yung tingali ko. Kay bao ka kung ano wa to madetalya ni Tita? Tungod sa imong approach. Nagsabot ba yata? In fact, ikaw pa magani ang suggest nga dili sila i-confront. Pero ikaw ra mismo ang wa mo tuman. Wa ka maghuwat nga siya mo open nimo. Nauwaw na naman ko nila na. Pero, unsaon man gud? Mura bag napuno na ko. Every time man gud nga smooth na ta. Doon na yung mga ingon ana. Mo to nga ingato akong reaction. Hinuon, nga nang bahina kasabot ko nimo. Pero if imo lang hinumduman ang gisulti ni Lola nato, for sure dili kita ma-misguided. Sorry. Panikamutan ako next time. Okay, sige na, oy, enough na. Change topic na ta. Tuod di ay, nanawag na ko si Chito. Chito? Ang wedding planner, good. Mag-start na ko na ang photoshoot next week. Wow! Pero, dili ba sa'yo pa? Mas better ko no, or mas daghan tag location. Okay, sad. Karon ang lisod sa akong mind ba? What about doon na tayo shot sa probinsya? Bitaw. Nice! Ay, salamat. Nihayag na gid ang imong dagway. Kay bawo ka, gustong tanako nga i-move na og earlier na nga atong kasal. Murag, dugay ra magyud kayong December. Oh, sige, pwede na kaayo. Kanus aman. Ikonsulta sa nato ni Chito aron ma-arrange. Sige, ato rin ang istoryahan. Unahon una na to ang photoshoot. Ay, salamat. Sa katapusan, may photoshoot na yun in town. Maghisgot na yun town, bahin sa kasal. Lagi la. Unya, unsa man la, okay ra kung giingon lang nga mag-shoot ni sa probinsya. Di ba, naamatay nice nga place dito katong dunay spring ba? Oh, nindot kay itong dapita. Bitaw, nindot ka ito dito. Pero, mas dool to sa yuta ni Nandeng. Oh, okay di kaayo. Unsa man. Pwede may manguyog, anak. Aron makakita sad me. Pwede kay nay. Daras ang bakasyon ba? 2 days raman ang among gialot, Pops, uy. Di raman ko dito ang among location. Okay na na, oy. Kano sa ganina? Ay, kaano guno? Ay, dili man ko makakuyog, ana. Good kay, doon naman ko'y tambungan nga seminar. 3-day seminar pag yun. Kami na lang ni Lulu. Seminar man siya di siya, eh. Ay, ayaw ra gud pag-ingon, ana, tay. Kita na lang gudlo. Okay ra man gud na. Mas nindot magununta ng full force yun ang suporta
Onya, kay mas nag-una naman ang akong seminar. Doon na pa bitaw na sila laing photoshoot bitaw. Doon na pagyud. Kay di man tanan ato dito. Ay, kanus aga nito na. Di lang kumudungan ninyo, ha? Kay doon na importante kayong atimanon sa opisina. Pero paningkamutan ako nga muhafdi lang para masayo-sayo kung apas ninyo. Anya, mag-commute na lang ka. Kay mo gamit man may sakyanan. Okay ra si Popsi ang mudas sa kinan la, uy. Doon na may van. Dako man, so sakto ra ta. May ba? Nalasige. Paningkamutan akong magkahafdi ko. Ay, salamat. Ako rin yung usa karon. Makare-arrange na ko ining sala. Manglimpyo lang una ko. Una na ko usbon ang arrangement. Sus, katakan bayag abog ini. Uy, kada adlaw man unta kong nanilhig. Ay. Sayang no, nga wa si Tita Lena. Complete on that ta. Mangubikaw, usaon nga, di bang yun niya ibaylo ang iyang seminar. Una naman gusto niya nga commitment lo. Pero si Joe, sigurado gumapas. Muhatder ato siya. Kay kung wa pa importante sa ilang opisina, mudungan ramang git unta to siya nato. Okay ra, uy. Musabot lang ta ni Tita. Importante sabi ito lang seminar. Sa simbahan man to ko kino. Gipaningot gid ko da. Pero tiwason ko gid ni. Oh, uy. Wa day nako masira ang gate kay diretso man pultahan ang nanuktok. Kadiyot! Ayong udto. Uy. Abi na ko gakuyog kanila, Jong. Muapas pa ko. Yan nilang ko basin mausab ang imong una-huna. Magkuyog na lang ta. Ay, dili na gyud, Jong. Kamo na lang gyud didto. Pwede mo gamit sa inyong CR. Oo, sige. Dali, sod. Ay, pasensya gyud ha, kay nagkatag pa gyud in town. Ay, nag-usab ang gugos arrangement. Oh, Oh, Jong, unsay? Lina, sorry. Pero di ginako kapugnan nga akong kaugalingon. Oh, Lina, hayop ka! Lina, isa-usaog yun ako. Di na ko mahimong kalimutan ka sa kong kasing-kasing. Ay, gawas! Oh. Kung dili ka gustong ihansak ko ni Simong Naw ang buang ka face, gawas! Lina, Gawas! oo, magawas ko. Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Naunsa ba ko? Nganong nabuhat ko man to? Nganong man? Wa na ko'y naong ikatubang nila. Wa na. Gawas! Kung dili ka gustong ihansak ko ni Simong Naw ang buang ka face, gawas! Di nagyo ko niya mapasaylo pa. Tungod sa kong gibuhat. Dili nagyo. Gago ko. Gago! Gago! Salbahe siya. Hayop siya. Baga siyag naong. Lina, di na ako kapugan ng akong kaugalingon. Hayop ka, Jog. Hayop ka. Dili ko makapasahilo ni mo. Hangtod sa hangtod ni mong animala ka. Hayop ka. Magmahay ka gyud ini imong gibuhat nako, Jog. Magmahay ka gyud.
Ugma na lang ko sa buntag mag-shoot la. Mas nice ko ng effect sa early morning. Mas maayos at aron makapahuway pa mo. Uy, ingna di ito si Koke. Nga anhilan ta man ni hapon. Katingalig maghikay sabto sila. Okay la. Si Popsi ka ni mo. Mga unsa ka tong oras sa mo abot. Magabihan na gid siguro to la. Pero follow up pa lang ha. Kung asa na siya dapita. Besad, unya na lang kong taod-taod. Saman, magpaluto ta para panihapon ba? Saman, Layo pa ganing oras lo. mas mayam nang magkaandam ng daan ko. Aron sayo ta nga magkapahuay kay sayo maghang buntag ugma mo mag-shot. Si Sandra. Hello? Hello. Ingna si Lolo Nanding ba? Ari lang unya taman ni hapon sa amo. Panihapon si topic na mo nilulo karon. Sige. Ako siyang ingnon. Lo, ador ta sa ilan ni Sandra manihapon. Sakto na ni pagkahiwa la. Be, ako na anak. Tawagin ng imong amahan asa na si Dapita. Okay la. Kalimutan kong tawag ni Papsida. Baga agin akong naong Wa yung ko'y ayo. Wa ko'y ayong pagkatao. Wa. Uy. May nanawag na. Hello? Hello? Pops? Uy. Sandra, anak. Pops, nakainom ka? Asa naman ka karon? Di ako sa bahay na. Ha? Anong... Pops? Pops, ang problema ba? Pasaylo aning imong amahan nga way ayaw na. Pasaylo ako. Nagasahat na sa kunimo. Pasaylo ako, Sandra. Popsy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!